Lo, lo bay. Pakilagay kag mga number bay. Tawagi unya ko. Oh. Aron nga makatabang sa ako nga sakit. Oh, salamat kayo bay. Salamat kayo bay. Tawagi unya ko. Oh, sige, salamat kayo. Sige, bye-bye, bye-bye. Pre. Oh. Sa tong nadunggan ako nga may sakit. Sa tong nakaisakit? Dakoy sakit pre. Saan sakita na? Ang sakit na ko pre, kaya makainom ko kape, magsakit na nga akong mata. Uy. Kada inom gini mo kape, magsakit ang mata. Taga inom na ko og kape, magsakit na nga akong mata. Murag karon lang ko kadungog ana nga kada inom og kape magsakit ang mata. Usa man nagpa-check up na kas doktor? Nagpa-check up na ko pre, nahurot na ko ang ato ang doktor niya itong nasod sa Pilipinas, gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nahurot na ko, nalibot na ko atong nasod pre. Wa gi ka maayo? Wa gyud maayo nga ako ang mao nga sakit na ko pre. Na ako'y nadunggan pod nga libak sa mga silingan na to ba? Mga marites ba? Nga wa na daw kay kwarta, hurot-hurot na daw ang imong kwarta. Mao lagi pre. Tinuod na? Tinuod yun na ilahang istorya pre. Sa mga marites, sa mga marisol nga nahurot na nga ako ang kaptangan, akong kwarta. Tungod lang sa ako ang sakit. Nga, Ang imong mga sakyanan, ay, nabaligya pod. wala, hurot. Imong mga kayutaan, Hurot. hasta ang yuta sa imong kuko. Hurot pre. Nya napay istorya sa mga silingan, mga marites. Namintana na daw na imong lubot kay wa na daw kay kapalit og purol. Tinuod ko na. Mao lagi ni pre, munay problema kay dako kay na kong problema pre. Naga sige ko pangitag manambal tungod kay wala na gyud. Ultimo fight brief wala hurot. Uy, tungod lang sa anang bisyo nimo nga moinom og kape nya, magsakit imong mata. Kung undangon nimong kape di ay. Munay problema kay nako pre, kung akong undangon ng pag-inom kape, dili ba ko katulog. Uy, sa to pa, napurdoy ka tungod sa kada inom nimong kape mo sakit imong mata. Mo na napurdoyan nimo. Mao gyud pre. Uy, di basta-basta ng problema ha. Limang ka nga, imong mga ari-arian nimo hurot na. Tungod lang ana. Mao gyud pre, tungod lang ang problema ha pre. Makainom kog kape, sakit na nga ako ang mata. Sa isa kadlaw kapila ka mo inom. Buntag, udto, hapon. Inom kog kape. Sayang sobra pa katulaw. Masubra pa. Tungod lang sa kape. Nawad-an kag bahandi, nawad-an kag kwarta, hurot imong kwarta. Wala pa siguro ka nagsugal. Wala. Wala ka ng babae. Wala. Kana lang problema, kada inom og kape, musakit ang mata. Kana lang problema ha pre. Albularyo ni anto ka. Dito ko, si Unya? Pihor. Ako gipasubay. Nya, Pagsubay, gikan sa Malagaya, Itlog, tanan nga klase nga pagsubay. Wa gyapon masulba ang akong maong problema. hangtog ka ron. Nag-inom ka ganina, nisakit imong mata. Nag-inom ko ganina ng kape, nisakit ang akong mata. Ug undangan din mo ng inom og kape. Dili na ko pwede undangan pre tungod kay kung di ko kainom og kape, dili ko katulog. Patay no. Murag karon ikaw kadungog ana ba? Murag naa siguro yung mali ana pre. Ang doktor tiguok Pilipinas wala kaayo sa imo ha. Naabot pa kag laing nasod. Naabot ka. Naabot ko sa dinason. Niadto na po kag albularyo. Wa pod kaayo sa imo ha. Wa gyapon. Ako istoryahan ti ka pre. Ako dili ko mananambal. Dili ko doktor. Wala ko'y kabangkaagan anang maong mga sakit. Ana, wala ko'y kabangkaagan. Pero i-try ka na to analyze maayo.
i-analyze na to maayo. Kung asay mali. Mo testing daw tag magdimo ta karon. Nga mag painom ti kag kape. Para makita na to unsay reaksyon nimo inig inom nimo kape. Okay ra nimo nga kutawan ti kag kape karon painom ti ka. Kay basig makatabang na ikaw anong problema nimo. Tanawa nakadungog ka. Nag-alarm na kape daw. Bitaw? Dili ni komedya. Kutawan ti kag kape karon, okay ka, uyon ka. Uyon kay ko pre. Kay dugay na kay ko gimingaw ko og kape. Sige ani. Para makita na to ang unsay mali, unsay problema. Magdimo ta karon, kutawan ti kag kape. Na makakaininit tubig da. Na ako'y ininit niya pre. Napo kay kape katong kape nimo nga ginakutaw nimo. Na po dito Sige. pre. Magkuha ako dito baso, kutsara o kape. Ya, init tubig. Pakapihon ti ka. Kutawan ti ka. Tanaw na to. Ako dili ko ingon nga, pero ato lang analyze og mayong pasindig masolusyonan na to ang imong problema nga kada inom ng kape sakit imong mata. Mo lagi pre kay nahurot na gyud nga ako ang kuan kaptanan na ko. Sige. Nahurot na akong kwarta. Okay, ani na lang. Sige. Lingkod lang diha, magkuha sa ko kape. Ha? Tawa sa tika. Basin dig masolusyonan nato ng problema. Testingan na to, magdimo ta karon. Nga ano yung sakit imong mata kada inom ng kape. Ya okay ka? Okay kayo pre. Adik yung kape. Sige, halata ko dre. Magkuha sa ko. O kape, kutawan tika. Stipot lang. Ay, salamat. A few moments later. Dara pre. Nanay kape nimo. Nanay mong ipangita ko. Ay, sa hulat sa. Ay, putaw sa nako. Ikaw ba, natig adi ka nimo kape? Nganong mo nang napurdoy ka, no? Tungod sa adik kuan lang i-minimize lang. Tanaw na nataw di. Nganong muinom kag kape mo sakit imong mata. Grabe. Kana siya dili kay na init. Tama lang na. Kabalo na ko pre. Tama na. Naadi kasi kape. Nganong kada inom nimong kape, mo sakit imong mata. Kabalo na ko. Gusto ka mangutan? Masulbad na ang imong problema, pero ang imong mga kaptangan, imong mga ari-arian, imong kwartan, hurot na. Imong purol na buslot ng lubot, ng tipara na. Tungod lang anang bisyo nimo. Naraday sa imong nasa imo ang problema. Nasa imong pag-inom. Di ka mangutan ng anong sakit imong mata. Mo gay ginagiging ako agdog nga kanunay nga gina Pero dili ka mangutana sa kuha. usa may imuhang Nakita pre nga solusyon nga mao nay gusto na ko madungogi ka nimo. Nang pangutan-on ko nimo unsay solusyon nganong wa jud ka ka-discover. wa jud ko naka-discover pre. Sige. Usap inom god, inom. Na. Sige. Inom. Okay. Inom. Kita mo na. Butang. Ang sipiat nimo da pre. Muinom kay kag kape. Kuhaan ang kutsara. Di ka mangutanang gano? Nga yung kuha man ng kutsara pre nga gamito man na pagkutaw sa kape. Alangan, iniinom nimo arang kape. Ang kutsara mo tusok sa imong mata. Mo ba? Ay, sus. Bisag i-replay na ko, pre. I-replay na to. No. Diba? Nitusok sa imong mata ang kutsara? Tinuod pre no? Mo Usap. Sige. Inom. Ipadapli na kutsara. Para dili mag kuan imong mata maigo. Maunang mo sakit ang imong mata. Kaya ang kutsara, kuha. Ipadapli na. Kuha. Maunay maigo sa imong mata. Inom mga walay kutsara. Sige, inom. Yun na. Sige, inom.
Oh, nisakit imong mata wala? Nagsakit wala? Wala pre. Oh, unsay problema? Tinuod mo Ang kutsara mutusok sa imong mata. Ipadaplin ra man imong kutsara. Daghang mga doktor wa kasulbad. Albularyo wala. Tungod kay wala kanila pakapiha kisa nakasulbad. Ikaw ra. Oh, ako rin nakasulbad. Ang problema nimo, so sayang nga sa imong mga ari-arian. Yun pre. No, Purot yun. wa gyud na puslan tong sakyanan beligya. Wa gyud na kayo. Ang problema lang di ay, sos, mag-inom kay kag kape para di ka mapurdoy. Kuha ang kutsara, imo ra mang ipadaplin ang kutsara matusok sa imong mata.